Ang warrant of arrest mao kana ang order gikan sa korte nga nagmando sa mga law enforcers sama sa pulis aron dakpon ang tao nga subject sa warrant aron mutubag sa krimen nga iyang nahimo. Panalitan ko na ang pulis, doon na siya dakponon, naanay warrant. Pag abot pa sa pulis dito sa balay sa dakponon, naanay siyang atubangan ang dakponon. Pero nalimot na siya, nga nahabilin man ang warrant of arrest sa presinto. Mubalik pa bang pulis sa presinto? Kay aron mapakitaan daan ang dakponon sa warrant sa di padakpon, ang tubag di na kinahanglan. Unsa may giingon sa balaod? Ubos sa Rule 113, Section 7 sa Revised Rules of Criminal Procedure, dili kinahanglan nga bit-bit daan sa pulis ang warrant of arrest sa panahon nga iyang dakpon ang taong dakponon. Ang mahinungdanon lang nga human og dakop mapakitaan sa warrant of arrest. Sa situation nga ako nahisgutan kaganiha, sa dihang nalimtan sa pulis ang warrant, mahimong dakpo niya daan ang dakponon og adto na niya ipakita ang warrant of arrest ig abot sa presinto.